mga bata, oy. Asa naman to eh? Eh, asan? Oh, busing. Sinsa kayo karon nabot. Mao na ninyo nya musuntod pa ingon mo si bae. Di mga bo. Ulay, na adto sila kita sa gonglong. Di sila ganda. Ay, giingnan bitaw ka na. Inagwapo ko. Giingnan man ako pero kita sila sa picture wala eh. Ingon na yung anak ko, inagwapo ko ko sa picture, pangit na sa picture pero sa personal gwapo na. Sino to tunino? Nya. Gusto man itong lipakuan ko sa sinda si mo ha. Wala eh. Pilyo rin hatan ako si mapa. Ayaw atong kusina. Nakuan ko kay atong mga baka. Naigo mga mga piste. Nangamatay. Tapos ang kanding. Buntis mang isa. But, balog. Kasi nakuwag ato. O, anak, bito ko nabantayan. Diyon ninyo na. Nawang kami din nga to. Girip-rip na. Nabuntis na. May amahan na. Dapat inyuhan na. Gipatubag na. Sa may nagkuhan na nabantayan na dito res. Asa talyo na eh. Wala po si Talyo kay busy na sa module tapos napay mga busy po sa email. Una. Edi una ako laging email lagi ba? Kamu kartong negosyo, dili na ni piso. Bilyon tatak na sa ulo ba? Bilyon na. Pasensya nga busing eh. Wala mo ko kabantay yun nga. Ang mga nabanbantay dito, busy po kayo tapos ang kanding nga na kung nabuntis sa kalit po. Pagpatawagan niya na ako, sige na magme. Waan matuban. Ay, asam mo na itong tingkorpyo ng kanding na to. Nabisi po kay may nagrayo sa unahan. Waan na nagkorpyo. Bis alas 9. Waan na yun noon. Ya, musta mo itong ipapanday na ko na payag dito na 2 million man to. Katida na to, patunaw man? Ay, 2 million no. Di mo salo, wala ka man gani. Oo na, ingon bitaw ko na mapalit mo kawayan na bisag 1 million katida. Easy magayo kay yang karabaw lagi daw, reklamo kay gira yung mga tiil. Iyon ako na si Delio gahapon ba, napalitan niya nag-kuhan, herbal capsule na yung karabaw. Namang tiil dito, kalakaw na karon. Girekrot ako si Marcio, tapos nalikramo kay guba ko na yung balasahan. Moto na, wala na lang pod kay saan man, guba man, na lang magpugson. Basta mo rin nagipanghatag ako nila rin pagpait o lansang. Gastuhan, may panilang po na. Uno na, ka na ilang basahan na 5 million kantidad na. Itay mo, lagi ni ko. Kalabutan na, tagaan o budget. Dili pa ipagpalit. Iinom siguro na. Ay, si inom nga. Ganina, pagkantunan ko dito nga. Nay, nakatana ko. Ngunay, Masyo. Musta itong pag-ipakot ni boss? Kawayan, siya. Gubar yung basan. Tapos ang ilang tubangan na puro tuba. Bahalina pa dyan. Ang bantong inom. Ato ni Riday, baho kay igit. Gani, sino nag-inom din nagtumba din? Kasi asa man to si Ikwan karon? Stasyo? Oo, asa man to? Stasyo kay ingon nga nag-chat din nga busy sa iyang module. Inabitan ako na siya na ayon mo kabalakan ng module kay sunod tuig ako nang gi-aproba na. Ako nang gipirmahan na magkuha na face to face. Si Pakana face to face dahil now to now. Si Stasyo kay na. Tingala ko ng bata kay di ko bantay na magkanding. Tapos, pila simana na nawala. Adyo, gani ikaw kay basig siya nagulag sa kanding. Mo to nabuntis, so nawala na nasipot. Kuasa na turon. Kung nag-ibog na ko, bakit tingala ko na nagkama itong kanding? Basig doon mo nagatiga ha? Wala, basig ko busy gani po ko sa one gani sa PUBG. Barta rin na po maiyak ko sa kwarto rin, kinadasok na po. Saan ko na paggasto ni, nagbita-bitaw tamo na kunay pagbuhaton raing na ko rin yung pero magasto ko rin kwartahan eh. Kasi magaya sumili sa kabusing nga. Sila din mga kot daw kay ready na daw to yung top down ito, nga iyang karga ito nga sa bukid. Tapos si Willie, bagingan po ko na. Kung bulahan gani na, lantaw may nag-live niya, bigyan ng jacket yan.